Within HPG. Hello class, maayong adlaw kaninyo. Ako de ang inyong maestro karon. Ako si Teacher Donicio Walay Puas. Ang atong topic karon class mao ang pamilya. Ang pamilya class adunay tulo ka membro. Amahan, inahan, ug mga anak. Ang inahan mao ang kahayag sa panimalay. Ang amahan mao ang haligi sa panimalay. Ug ang mga anak mao'y mosunod sa unsay gusto sa ilang ginikanan. Ug karon class, natapos na nato atong topic. Aduna pa ba kamo'y pangutana may tungod sa pamilya? Sir, sir. Nakoy pangutana, sir. Pangutana gid kay bugura ba kay ka? Oh, unsa man imong pangutana inday? Di ba ningon mga sir nga ang inahan mo ay kahayag sa panimalay? Dobi sir, kumawala ang kahayag. Oh, ikaw mo rukurukong ho. Sim ka gara-gara dia. Unsa may tubag ato? Sayon ba na nga pangutana sir? Kung mawala na gani ang kahayag sa panimalay sir, nagpasabot nga. Gihando sa nasa kung haligi ang inahan eh? Sir, pagto, dili bright. Matik ba, matik?